Kanang imong naong ay murag iring gibidli. Papa, sad-uy. Tangtangan ang imong make-up. Nagpakauwaw ka lang. Ako naman yung gisuwayan pa, kung angayan ba ko. Ang ngayan good town. Inigbalik na ko unya na apagini ng maong imong make-up. Magkatilaw ka yun. Opa. Unsa? Kusga! Wa ko kadungog! Yes, sir! Pare, I'm glad to see you. Sit down. Coffee? Karoon lang sa nakita, sir, pero, you know, mandi ko na ni every once a week. Well, I'm glad to hear that, Manny. How's life? Yes, sir. Adjusting to private life. Kung buhi pa lang untas Carmen, doon na ang takurit lauban sa bahay. Agi po mga anak kay Manny. Mauna akong problema, sir. Ang akong only boy nga akong gilauman nga musunod sa akong nasugdan, babae magkasing-kasing. Muna akong problema bitaw kani adto pa. Ay, pinagod mahuyang ng bata. Huwag man na maklaro sa kaniadto. Wa lang na magpaklaro kani adto, sir, kay hadlok man to nako. Karon nga wa nas Carmen, na mo'y mulaban kaniya kanunay. Wa na. Ilad-lad na gyud. How about your two daughters? Ang akong ikaduha, si Mencho, wa say klaro. Nagduda man gani kung nag-drugs ng bataa, pero wa ino ko kasiguro. At least, ang akong kinamanghuran, si Abigail, butan, she's the apple of my eye, General. Mao tingali ni bugti sa akong kahago. For a long time, ang ako rin yung asawa, may kuyog sa akong mga bata dito sa bahay. Pagkamatay sa akong asawa, si Carmen, I still had 5 more years. Pero, maunay katarungan na nuwa, ihapon ako mahatag ang higayon para sa akong mga bata. Well, you still have all the time, man. Bisag tagkonay mo mga anak, you still have time with them. Di kinahanglan military rule kaya po sa balay. That's the irony. Kani adto sa dihang diha post active service, disiplinaryan ko. Pero karon, di ko kadisiplina sa kong mga anak. Kaya bitang sahib ang nakatong sistema sa military ba, di man na ma-apply sa itong mga anak sa dihatong balay. Ako gani, na anak na kong eldest akong anak ha. Misyon si PMA, wala ko babagi. Ako sa tagal panahon nga pagunahuna ba, gusto ko makarealize sa mga apamahan ko, wala ko sa pusa. At least, ang imong anak, sir, dili bayot. Ang ako, bayot man. Sige lang man, everything will be okay. Nang Sidra, wala lagi mo lagi ang truck sa basura karon. Di ba karon man schedule? Basin unya, ni anak to. Ano ginamasukiyat ba? Usa man, naandam na nimo ang basura. Ako pa. Kanina ra. Tunas gawas. Nahala. Bisbis itong mga tanong. Kanina ra. Ako pa. Nahala. Tukto ka to si Mencho dito sa kwarto. Ina mamahaw na. Panghaggan pa lang noon ko. Alas 3 na ra ba to sa kadlaw na abot niya. Ako rin niya please gate ato. Napatay ta to. Sus, baya ng bataa, uy. Gapatuyang lang yun.
Kada adlaw maglaag, unya kadlawon pag yun mo uli. Huwag kayo kadlok sa amahan. Problema bitaw na ni Colonel ng mga bataan, ano? Nabitay putsulo, balaki kayo. Ano sa'y balaki? Ada, nagsagol got, babae laki. May na lang na, bisan bayot, kay buutan man. Nya, may gamay pag yung negosyo. Nang, dugay naman juga diri. Unsa man na si putsulo, pagkabata na, bayot na siyang daan? Medyo may tilimad una, grade 1 pa. Pero, dili pa kay klaro. Kay mahadlok mas amahan. Nigawas ang tinuod nga kolor, diyang na high school na. Kay labanan mas sa inahan. Pandihang namatay na si Ma'am Carmen, misamot nga mag-away ang amahan ug anak. Kay dili makadawat si Colonel nga ang iyang only son bayot. Wa gi swerte si Colonel siyang mga anak sa. Napay minso. Sa kinsa lang laki kuyog, kusog mo inom. Manigarilyo. Si Abigail ra kita rong. Dili kas trabaho. Let's uli unya just nun bagyod. Pero kanan duha ka igsoon, sus. Ngit-ngit pa'y atas nukos. Unsa? Unsa to? Sudah klaro ha? Wa mamoy, gwapa ka, gwapa. Hal-hal ka lang da. Day, na may pamahaw. Garanti ka? Okay gana. Pait akong baba. Daghan kong nainom gabi eh. Apply lang ako kape be. Ma'am, katong nihato di mo gabi ba? Lain na sad to nimo? Do, labot nimo. Matayon. Sumbong tanong kang papa, ay mo. Day, ayaw sa down panigarilyo doon ni Sud sa bay. Stream. Masuko to si papa nimo. Makatimaho sa baho sa sigarilyo. Da. Pag-spray ko ano eh, air freshener diha. Tapos yun, labay rin office oh. Samok ko eh. Papa, saan na eh? Tuwa sa kampo, Day. Ni ato sa iyang kauban sa kampo. Nya, ang ako magawang bayot, asa naman sad. Aw, tuwa sa iyang tindahan. Hi! Morning, Newtonan! Napay makaon? Ay, kadali lang, Day. Magkuha kong pagkaon. Bawa ako sigarilyo. Nanigarilyo na pagkaton, no? Ang dangin na butaw na, te. Rihas lang mo na. Samot na akong hangover ninyo. Camille, mag-abli niya tagbag usako karon mga launa ha. Mga 5 lang kakasako. Total, daghan pa mang nasa display. Nyaot dun sa nato. Kabaw ka Camille, nalipay jud ko sa dagan sa atong tindahan ay. At least ba, bisag ingon ani ta. Doon ako'y kapakita sa ako ang amahan. Nasa kayot, no? Kung nagmilitary ka, mo kag si Private Benjamin. Ay! Di jud na ako matake, no? Kabaw ka ang gusto ni Papa. Pusil akong gunitan, inay pusil akong gunitan. Blower bang hidungon? Maayo na lang, Jude. Kaya nakadawat na akong parents kung unsa ko. Akong papa, tingalo na akong kwarta, hilom na. Nga ito, anas tindahan, galala na. Mas matake pa na ako ang amahan nga palahubog. Basta dawaton lang ko kung unsa ko. Di pariyasan na akong amahan. Nakuwang na lang, himuong barak sa among bay. Hello? Uy, niya lagi ka. Wala lagi ka mo text. Andaman ng tatikag snacks. Kung sa magigutom ka? Di, busog ko. Kibaw ko. Wala sa kikwarta, no? Excuse me, nasa po yung entertain ng customer. Zaman, sinakay uyab, ha? Uyab mo down. Bawa bitaw kang ikaw ra gyud. Bantay bitaw, ha? Basta masakpan ganiti kang naa, magkamatay jud ang duha. Bida ni Joy. Noon sa mga. Lahi lang tag. Kwarta na ba? Bayad ako sa boarding house, ipaninglan ako. Wa pay halin ang tindahan, uy. Kibaw biya ka nga mag-upa mi nang abli karon. Aw. Sige. Gulboy na lang ko.
O, tempa. Day 1,000 o. Mangluod gid na siya, oy. Tanawa ra ka. Ngayon ka, wa pa mo halin. Ako man talang pabayad sa tubig sa tindahan, pero sige lang, gamita lang sana, mangita na ko laing paagi ana. Wow! The best good kay kalab. Amping baya ha, ikaw ba? Text baya kanunay ha. Awa mo na yung problema sa ako basta pirmi lang ko na mong ludan. Kano sa ko ti ka wala lodi, gilodan biya ti ka perbe. Basta mag-check jud ko nimo kanunay. Bida, mura mo kag NBI. Basta text baya ha or mo tawag lang jud ka ha. Sige, adun ako. Text baya ha. Amping. Text ha. Okay. Youth, ikaw ba? Gispoiled na imuhang uyab. Ay pasabdi na lang ko, Yoch. Kay bawa bitaw ka nga, love, kayo na ako si Gabriel. Nya, nagkasiguro kang in love siya nimo. If I know, yuko ka nakaana. Ang imong kwarta gigastos lain. Kalain sad nimo oy. Imbes imo kong suportahan, imo man no kong i-discourage. Imo kong niga, concern lang ko. I hope nga sayo pa kong duda. I hope. Don't worry, Yoch. Layo, radyog kayo nas tinuod. Promise. Di ko gustong maghilak ka.